Straight to the point. Okay, atong balikan mga higala ang salamat kay kini atong mga listeners, atong mga friends, paspas kay mga higala makahatag nato og mga maka-forward na to mga videos, ang uban mga basahunon, ug uban pa, no? Salamat kayo, Attorney Daryl Dilera. Pag-isgot na kami gala about Avilino case. Paspas kay nakapasa na to basahunon sa Avilino case. Di arang Avilino case, kukini. Pero mo lagi na, ubay-ubay ta mahigalag mga mo pasa na to. Basta mo basa lang ka, kumbati ra gyud. Unya akong gipaprint ni Ken Galenia ang atong Avilino case. So naagi tay atong gibasa. Unya kinini ang Attorney Jason Lipaso sad pasasad mahigala kay doon na di ay suwat si Aquilino Pimentel Jr. ngadto sa Marines ngadtong panahon sa year 2000 pa day. Nahitabo ni kay kani manggong mga Marines 18 Marines para nako angay gyud sila mahigalang imbisigahon, angay gyud ning paminaon, unya i-cross-examine sila. Og kay kining ilang mga testimonya doon na may backup nga mga ebidensya. Doon naman substantiated with pictures and videos man. So, tanaw ni kung asa dapit ang tinuod nga ilang gisulti o gisulti ba sa whole truth? Kay basin doon na pa'y wag gisulti ni mo mga Marines day. Muna tanaw nun. Kung mayroon ka credibility mahigala ining mao mga Marines sa ding gi-confront sila dito, makita man nimo ang ilang sinseridad. Pero kinahanglan pa ning dugang pangutana og wa ba ni sila gitago-taguan uban gisulti ba tanan, mo na importante. Pero mingon ka mahigalag back up with evidence kining ila do na unya ang investigation mahigalang gipahigayon sa Blue Ribbon Committee sa Cayetano Black. Gipinanguluhan mahigala ni Senador Pia Cayetano unya subcommittee chairman si Rodante Marcolita. Ako may paibaliton ha. Prangka lang pag-istorya. Baliko na ko sa Cayetano pagkaron pero makabira si Joel Villanueva og usa si Joel Villanueva mabira ni Win Gatchalian ana panahon na sa mata sa balaod si Win Gatchalian na mo legit. But unsa may naka-importante sa pagkakaron tungod kay but pasabot kadtong ilang mga gipahigayon nga Senate Blue Ribbon investigations valid og on record to diha sa Senate, mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Until such time nga mapulihan si Cayetano. Ugunya, atol mahigala sa investigation, kinigong kanana ang ug moingog kag 18 Marines, mura bitaw sad mahigala og kanang ilabang heroism ba. Kabantay mo, ug moingog kag 18 Marines, mura magurog mga sundalo na sila. So sa laktod, ni Agnes na Ogira, unya naa nila ang kinasingkasing nga pagpakabana sa nasod, di na basta-basta oy. Soldiers ko na day. Pero kung imo nganlan god mga higalag laing pangan, medyo madunay gamay ang kausaban. Ang nakaparat kay atol sa hearing, tanaw ha, og ako i-evaluate ha. Between sa Blue Ribbon Committee, hearing mahigala ni Pia Cayetano og Marcolita, i-compare nimo sa kang Tulfo. Diyan mo masuta mahigala timang-timang nga ninyo. Aside sa legal basis ha, kaysa ako nag-iingon, okay, parihag doon na legal basis Gatchalian o Cayetano, pero mas bugat ang Cayetano as compared to Gatchalian. So maghisgot kami mahigala Blue Ribbon Committee, pariha nga questionably ang ila mahigalang legal basis, but sa ako nag-iingon bugat ang side nilang Cayetano. Pero karon sa pag-actual na nga paghimo sa investigation, ang mga taong Pilipino, mga bright yun. Diyan mo masuta. Nga naman, tungod kay sa diha nga nagpahigayon o Blue Ribbon investigation sa Cayetano, pati naghanan na nanaw day. Ang viewers, pati naghanan, interesado ang mga tao masayod sa flood control investigation. Kay pilagod, ang Cayetano mahigala nga black, pagpahigayon sa Blue Ribbon hearing, 100,000 kapin, Facebook page na niya mahigala, private lang, nga iya lang kaugalingon, nga Facebook page, hasta si Amy Marcos. Ang signal ga, wa pa mahiga ng signal. Puti daghana nananaw. So, interesado ang mga tao maminaw sa Senate investigation nga gipahigayon ni Pia Cayetano og ni gilid ni Pia Cayetano og ni Marcolita. O ako mo ingon ha, kini
sa akong evaluation, ang sakto nga direksyon, aside sa legalidad, ang sakto nga direksyon nga Blue Ribbon, tinuray lang, ang kang Pia Cayetano Mahigala o kang Marcolita, as compared sa kang Tulfo. Nga naman, kay kining investigation, flood control ni. So, ang kang Marcolita, inday kin, o kang Pia, sakto ilang direksyon nga atong pangitaon kinsay sadaan ining flood control. Ang ilang katulfo kay ilang gitira. Ug kinsay mosulti batok flood control mao may ilang tirahan hinog mayo. Sa pagsulbad sa flood control ning kalakiha nga ug dunay mosulti mao may gubon ug mayo nila hinuon. Ang ilang resource person si Matibag, NBI. Mitatatos Matibag day og misulti sa Matibag dito ba? Aside niya, iya gitirahan ng mga Marines. May nga po Matibag. Kanang flood control, no? Kuha na siya kay doon natin hibawan sa itong investigation. Katong kwarta nga, kuha para to sa Kutkut River dito sa Cebu. Para sa Mananga River, dito na puntang kwarta na base sa mga investigation. At least, maklaro ni mo nga, flood control ni nga investigation. Sus, ang kang Tulfo may galang concentration, tuaman gitira sa mga Marines day. So, ang mga tao, magkasabot sila mo na nga, sa dihang nagpahigayon og hearing ang grupo nila ni Gatchalian Black, kabantay mo, 6,000 na tayo viewers. Unya, nigamit pa sila sa official website sa Senate. Official YouTube channel sa Senate. Ilang gigamit? Wa nila pagamit ni Cayetano. Limang kaday ugwa pa ugwa pa Facebook page kay tanong mo ni kalainan sa pagkakaroon sa kini panahon bitaw sa internet. Kay di naman wala na may monopoly o kinsay gusto lang mahigala nga doon na i-air wa. Karon dili mo air, okay. Limang kadto, ang Senate kabantay mo, ang Senate digital team wala nila i-carry ang investigation nya gipasiugdahan sa Cayetano Black. But ilang gi-carry ang investigation nga di pasugdahan sa Gatchalian Black ug ang signal perting kusuga, ang signal stable, official gyud, nindot ang kamera dekin. Pero pilay nananaw, 6,000. Ang kang Cayetano Black mahigala, Facebook page lang nga iyang kaugalingon. Pilay nananaw, 100,000. Live. Hasta kang Amy Marcos, grabe ihaw eh. Giduganan bitaw presko ni Ruben Padilla o katong ilang kanday, purbida, 63,000 kang Ruben Padilla. Nya kadugayan murag wa man magsilbi, ilan la po giingon mahigala nga ato lang sa ni undangon tungod sa linog sa Jinsan. Pwede pod. In fairness po nila mahigala sakto sa ilang gihimo, no, sa ilang kinini ang Gatchalian Black. Nga ato lang sa ni undangon kay Palas Jinsan, okay ra po to. Pero di ba ka tutungod mahigala nga murawa man gyud ganahing mga tao sa atong Senate investigation undangon ta na lang ni. Kaya lang ato ipasumangil na nato ni nga dunay linog sa Jinsan mo na ito ipasumangil. Kaya di man ka sure gyud nga ang linog mahinungdan kay ang linog baya base sa report sa PHIVOLCS ang interview mo kita alas 7:35 official time day. 7:37 ang official time nga ni burak yun ang kanang main shack. Wa pa mo nagkasugod ang ilang Senate investigation. Nganong ni patulatoy magagsugod? Ilang yung gisugdan nila, ilang yung gikuan. Tanaw nila muna magumay ayo, agi undang nila. Ay! Kini plangka-plangka ang pag-istorya ha, kay kung panalitan og ang linog pa mo rason gayod, pagsugod pala na niya, okay, cancel na to ni. I-cancel na to ning atong investigation sa Senate tungod kay dunay linog. Alas 7:37 pabaya magsugod ang ilang investigation sa Senate day. Pero ingon Kiko Pangilinan, tan-aon Kiko Pangilinan na murag alanganin man sila, wa nila tawga nga Blue Ribbon investigation to. Matod pang Kiko Pangilinan, gitawag lang to consultative meeting. Ay! Mahimo ba ko na Blue Ribbon hearing sa flood control project? Di man flood control, mahigala mo igisgutan. Ang isgutan, may gitirag maayo ang kantumang nitingog hinoon batox flood control. How can you encourage people? How can you encourage people to speak out?
can you encourage the witnesses to come out and tell the truth kung sila mismo inigsulti na sila mo inyong tirahon? Inay nga imong i-encourage ka, sige, unsa may nabawan, ato sa iklaro ni kung tugan maputanan. Kaya doon naman mga witness uban mahigala nga, tinuod ang iyang gisulti, pero dili tanan itugan. Namasa na day, muna imong klarohon. Muna ko ha, kini mga sakop sa 18 Marines, akong tanaw ini, kung imong i-evaluate bigala, kamo nag-evaluate, nitugan is tinuod, pero naiuban ni tanaw, nakuha pa ni mapuga gitanan. Muna angay nga, patuganon yun be, tugan tanan, kinsa man yung mga politiko hawa, may gikon na rin, bisag kinsa niya da. Dili kay involved dito sa minority, majority. Gusto may mahibaw, kinsa ni sila. Para fair. Pero may kang ilang sinseridad na So kung ako'y pasultion mga higala, prangka lang ha, straight to the point lang yun. Between sa kang Cayetano Black o kang Win Gatchalian Black, asa may mas legitimate nila? Pareho sila doon na mga basis, legal basis, but mas bugat ang basis ni Cayetano. Ang Cayetano Black gumikan kay gikan kana as constitution. Ako na nang gika-explain. Ikaduha, sa Blue Ribbon Committee hearing, ni Pia Cayetano o ni Tulfo, asa may nasakto ang direksyon. Ang kang Pia Cayetano may nasakto. Nga naman, ang ila mga higalang mga, ang gitira nila, niya tayo mga witnesses, aron atong ilhon, kinsay sadaan in flood control. Ang kang Tulfo lahi man niya, gipatawag ang NBI may gipatawag, aron dauton, ang nisulti, batok sa mga flood control. So, sa may nasakto anak nga, kwan, isa may nasakto anak nga direksyon karon. Straight to the point. Unya karon ginganlan pa mahigala ni kini ni ang Erwin Tulfo ba? Si Rafi. Rafi may nagpangan nga kuno kining mga Marines, mga kargador kini. Yagi talang ikato-katawa mahigala kini gong mga pangan ngin ana. Para nako mga sukid tigpaminaw kung mahimo lang unta. Kini kay ingon ta mahigala nga pangmasa ka. Dili siguro inana umuro maglahi magod og connotation day ba nga mga kargador ana. Pero palit tinuray lang kana kung kargador mga kagalaan naman tay daghang mga listeners ana, naman tay daghang mga kaigsunan at ato nang hangupon sila. No? Kay para nako mga kagalaan, mga tao man sila nga kana ba nang nabuhi bagtarong. Para nako bisan pag kargador ka, doon na po na sila pamilya. Kana mga kargador tinod, I'm talking about the kargador nga tinod because they are using the term kargador. So, kanang mga kargador na spantalan, nanay mga pamilya. Na sa ilang pagkakargador, nakapahuman sila mga anak sa kakapoy ba? So, og kargador ka naman lang, niya honest ka sa imong pagkakargador, parang ako okay ka na. Muna kung yung pangunta na asa man kas kargador nga matinud-anon o sa senador nga kawatan. Kargador apan kugihan or senador nga kawatan. Pero kini pangan og kargador mura bag lahi nga pagka ang connotation ba niya nga kargador na murag lain paminaon. So sige. Muna nga para niya mga kargador kini mura magod kuan bitaw nga pagkasulti. Pero sige lang. Sus ang mga netizen ni forward ng mga kuan. Di ay later mahigala ay. Kini di ay usa nga sa mga Marines, no? Ngilingig kay kaagi kini. Kini si Corporal Walter Manalansan. Ha? Si Corporal Walter Manalansan, usa sa mga sakop sa Philippine Marines. Gipangutana itong panahon. Kini ho, mo ni ang iyang saring bata pa siya. Kuyawa day background ng Marines day. Heroic ayo ang iyang background. Nga ginganlan mahigala ni Tulfo o kargador, pero usa kay gayon na iyang kinabuhi may gala gihalad para makigalan sa pakigbisog pagdepensa sa nasod. Ngilingig day kaagi sa nis Corporal Walter Manalansan. Straight to the point. In fact, i-acknowledge mahigala ang iyang heroic nga ginabuhat atol sa Giras, Mindanao. Unya mo na gani sa nakakuha na emotional sa dahil gipasingin lang sila nga 5 million na dili mapalit o 5 million kana kanang prinsipyo nga kuan. Hay man tong video dong itong ipangutana sa kini karon na dong. Naman to dong names. Be na kuan nimo nandam katong video. Kini ha. Mo ni si Corporal Walter Manalansan. Pero katong video sabi, mo ni kini karon na ni kani oh. Ya atong paminawon be. Sige ko no. Sabi po nilang nakatanggap kami ng 5 million. Hindi po totoo yun kasi ako po nagkaroon po ng tumor yung kapatid ko.
Actually, namatay po siya ngayon eh. Kanina, ang kapatid ko. Sorry po. Namatay po siya kanina. Ngayong araw na ito? Yes. Kasi ang nangyari, Tony Baligod, nung itong inyong pinagsama-samang salaysay ay lumabas na nga. Kung may pera po ako, naipaghumat ko na po yun. Alam po namin yun. Okay, at sa emosyonal kayo. Sige dong, mo ni ang iyang giingon. Pasangil mo na kadawat og 5 million. Yung sa kung may kwarta pa ko, ako na itong gipa tambalan. Namatay ron, karon ganang buntag. Namatay niya, igsuon na itong panahon na nga gi John 4, kato pag-present ani nila. Pero ginganlan sila mahigalag kargador ni Tulfo. 5 ka na mga kagalan. Kasi ato lang ko nibalik kami na At ang emosyonal man kayo. pangako lang namin. Emosyonal kayo. Kaya sige. Mo ni si Corporal Walter Manalansan. Sa kinikaron na ni ha, niya akong gipakuan ninyo iyang kaagi sa una. Sige, balik ko no dong. Sinasabi po nilang nakatanggap kami ng 5 million. Hindi po totoo yun kasi ako po, nagkaroon po ng tumor yung kapatid ko. Actually, namatay po siya ngayon eh. Kanina, ang kapatid ko. Sorry po. Namatay po siya kanina. Ngayong araw na ito? Yes. Kasi ang nangyari, Tony Baligod, nung itong inyong pinagsama-samang salaysay ay lumabas na nga. Kung may pera po ako, naipaghumat ko na po yun. Alam po namin yun. Mr. Chairman. Yes. Let me express lang sa amin 13, 12 at sa committee, nakikiramay at we're so sad to hear the circumstance nyong lahat. I mean, it happens to many Filipinos, but not at a time where you're risking your life at hindi nyo alam kung makukulong na kayo bukas, mapapatay kayo. That's why nagpapasalamat kaming nandito kayo at ang pangako lang namin, your testimony will not go in vain. Yung sinasabi po nilang Okay, nakatanggap sige, kami post ng 5 dong. million. So, kani ha, mo ni mga higala. Kasi Kana bitang pasanginlan ako- ka nga, nakadawat o kwarta di po lalay mo. Gipasanginlan sila nga 5 million na. Eh, kana magud tao magud higala, prangka-prangka pagka-istorya. Di magudtanan madag kwarta. Straight to the point. Mo nay prangka na nga pagka-istorya. Ha? Mahimo nga ang uban madaan ng mali-malitang kwarta pero di nimo siguro og tanan mada. Kaya doon na maging barog siya ang prinsipyo. O kini mga kigalan, di pasanginlan sila nga, mauna nga ni testimonya kay nakadawat og tag 5 million. Nihilak tao ni, nakahilak ni emosyonal bitaw. Nga naman, ang kaagi gun ani maong si Walter Manalansan day mahigala. Pakita to yung picture balik palihog dong. Kini katuto ang sa panahon sa mi asdang sa Asgira dong. Kani o, kini. Mao ni mahigala ang Marines. Nga ginganlan mahigala ni Rafi Tulfo nga kargador. Di man ni kargador niya nga kung ano eh. Ha? Marines man gid ni. Kadto bitapod si Gutisa nga Marines, giila man sa tong gi-question. Gi-question sa maayo mahigala. Erwin magani man question to day. Na nakatubag ito. Nga nabadigad siya ni Kuan, nabadigad siya na. Ngano nawagtang mga pagkabadigad ni Binay. Paunawa na mas Binay di i-assign sa glain. Tubag yun niya. So kini mao ni mahigala sakop sa Philippine Marines. Unya kini day si Manalansan mga kagalaan. Ni anang kahinumdum mo panahon ni Irap, panahon ni Irap dakin. Kadto si former President Irap Estrada ni all out war to sa kadtong grupo sa MILF dito sa Maguindanao. Kahinumdum mo? Di dito kalintan ha nga kadtong panahon sa ni Irap doon na gubat nga ilang gikuanan. Di ko kalimot ato si General Angelo Reyes mao mga higalay Chief of Staff ato panahon na day. Mabitan na ko, grabe General Angelo Reyes no, nana kalig-on ka General ka ikaw mo Chief of Staff at the time, ikaw pa may ground commander dito. Pero naghikog lang si General Reyes day. Si Trillanes po yung nakaamong ato. Muna kami ito, pasinginlan bitaw ka nga, inana. Muna emosyonal sila no nga, pasinginlan ka corruption, labi na kung, nga na mo ko pasinginlan. Ako igsuon namatay ron, ingon siya. O napakoy kwarta ako na ito napatambalan. Kanagong mamasangil may galad na. Di man na malikayan ko mo ka ng uban. Labi na di ta magkaparihag opinion ba? Napasanginlan. Pero kailangan ka maulang yung kamudaan na what is important nga ikaw mismo sa imong konsensya nga wa ka. Kapila man ta pasanginlan. Bisag gini ka mga
Kaya to mga mo chat na to mahigalan niya pag gani uban mahigalan to mga mo comment sa akong FB page kining sa ato mahigalang YouTube mamasangila na paldo sa Attorney Rufil. Oh, wa sa kauyon sa akong opinion na paldo kuno ta, my God. Magkalahi lang tag opinion. Sa ako nang giingon na ako akong kagaling baruganan pero wa gyud ta mapalit in taon mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Sa maining mga Marines, kini si Manalansan. Di man pwede tanan gud tao madani mo kwarta dili tanan. Mo na mahigalay klaro lang. So kini mga higala si Walter Manalansan didto gubat mga higala sa Maguindanao, sila mo ay nakakuha dahil sa Camp Abubakar. Katong Camp Abubakar mamontoy pinakadakong kampo sa MILF. Apil mga higala kini si Corporal Walter Manalansan. Ngani asdang dito mahigala sa Abu Sayyaf. Ha? Apil nga ni asdang dito. Grabe man to kayo mahigala daghan ang patay atong kuana. Kay di na to magkalimtan panahon mahigala ni Irap do na mga kon ba panahon ni Irap mo man tong MILF Camp Abubakar to. Human ni Irap katong kang Gloria nagyapoy mga military ko to mo man tong ilang katryanes nga gikuan tong kuan day gubot sa to katong panahon ni Gloria kuan man to kanana ang ato bitong sa Manila Siege. Mao man sad to. Anya katong panahon ni Pinoy Sambuanga Siege. Panahon ni Pinoy to og mamasapano di to inumduman na di to malimtan ha. Panahon ni Duterte ang gubot ato ang Marawi. Mao na sa mga panahon na. So kini panahon ni Irap ni nga diin ang ilang kontra mga kigalaan kadtong mga grupo sa MILF nga ni himo og all out war si kanhi presidente Irap Estrada didto sa Camp Abubakar mahigala Maguindanao perting grabing di ko kalimutan to si Hasim Salamat man to day maoy ilang leader ato perting grabing kuha na perting grabihang binakbakay usa kini si Corporal Walter Manalansan usa to day nasamdan ni sa Indekin no usa sa mga samaran ato panahon na nagib kuan sila kay sila gyud nakig face to face asdang dito perting grabihang sa gubat na agian ani unya sa diha mga higala nga nadani sa mga kagilaan na natabang si Senator Aquilino Pimentel Jr. Mismo mahigala ni acknowledge gyud sa kabayanihon nga gihimo ni Corporal Walter Manalansan. In fact, nagpadagyod og letter si Senator Aquilino Pimentel mga higala ngadto ni kini ni ang Manalansan. Kini day ang papa pa ning kuko day no? Si Nini Pimentel. Katong papa kay kining anak mahigala lahi man ni si kuko ron, no? Katong amahan. Si Nini Pimentel nagpadag letter. Ang pizza sa letter naman na preserve man ang letter year 2000. Da ato basahon na gudong names kani morning letter ni Nini Pimentel. Republic of the Philippines Senate Pasay City. Office of Aquilino Q. Pimentel Jr. Senator. Atong basahon dong. Basahon ako ha. Kininiya ka na. Kana lang. Para bahala di makita itong naong kay para mabasa na ito. Klaro yung budako ba? Sige. Ingon rin. Dear Corporal Manalansan, Philippine Marines, FRCB Fort Bonifacio, Makati City. Philippine Marines, gida ay. Dili gini kargador. Dear Corporal Manalansan, please accept my sincerest appreciation and utmost admiration to you for the bravery you have shown in battle in Mindanao. Sa Binisaya pa, palihog, dawata ang akong tinud-anay nga pag-appreciate og utmost nga pag-admire kanimo tungod sa imong kaisog nga gipakita sa gubat didto sa Mindanao. Matod pa ni Pimentel. Nya second paragraph no? The wounds inflicted on you, ang mga samad nga imong naangkon by those who sow fear and hatred in the South will serve as mementos of pride and courage. Matod pa niya, sa Binisaya pa, ang mga samad nga imong naangkon niadto mga tao nga mutanom og kahadlok og kalagot didto sa South nga bahin. Mogsilbi kini nga usa ka momentos sa pride and courage, sa kaisog, garbo o kaisog. Matud pa ni Pimentel. They are badges
of your unselfish dedication and loyalty to your country. Kuyawa ni pagkasultihan ni Pimentel eh. Kini kuno maoy mga badges, mga sa pagbisayaan ng mga badges deken. Mga kuan di siya. Badges sa imong unselfish. Ha? Sa imong dili, kada bang unselfish ba? Kada bang dili? Pagka manggihatagon nimo, paghatag, pagdedicate sa imong loyalty ngadto sa imong nasod. Matud pa niya. The gallantry you have shown shall not be forgotten. Matud pa mahigala. Kining imong kaisog imong gipakita dili kini makalimtan. Ha? Matud pa mahigala. Salamat kay Attorney John Cagulada ni supply na ko ni word na noon. The gallantry you have shown, kini mga timailhan nga imong gipakita. Dili kini malimtan. Matud pa. Our countrymen are thankful to you for risking your life for this noble cause. Sa Bisaya pa, ang atong mga kababayan, ang atong mga countrymen, mapasalamaton kanimo sa pagrisgo sa imong kinabuhi nining usa ka noble nga kausa. Sincerely, Aquilino Q. Pimentel Jr. Matinud-anon, Aquilino Pimentel Jr. Ang amahan ni Coco Pimentel. Mas maayong ko itong amahan kay, kuan man to, mas tested man to sa, kuan, prinsipyado man itong amahan, no? So, yang gi suwatan day dito gyud kini si Philippine Marines. Philippine Marines din si Corporal Walter Manalansan. Dili din niya nung kargador lang nga ginganlan ni Tulfo. Ato lang agi katawa-katawa. Agi talaga katawa-katawa mahigala pero kining netizen puno bugal-bugalon sa netizen. Ako na bag-ubag ko video ni Mike bag-ubag ko nakat-on ning vlogger ta ning kalakiha kay sa mabiyaan mo sa tayo di ta mag-vlog-vlogod. Dan niya magutas trabaho tos media unya tan-aw nako. Daghan man mga vlogger niya taga media mga vlogger man apil lang sa ka vlogger. Pero di ko kamao ining mga kwan. Usa man ning mga AI nilang gihimo ning ubanday or kanang tino di AI siguro ni kay mga tao no manghimo-himo sa dayon og kwan. Pag ingon ni Tulfo Cargador, si Tulfo po hinoy gibugal-bugalan sa katawhan. Asa man tong picture dong be? Tan-aw nako AI ni ay. Kani Cargador, si Tulfo mo Cargador. Lahi may gikarga. Tulfo na hinon may galamoy na puno os bugal-bugal ang kalakihan. Si Attorney Jason Ripaso gisindan ko atong letter sa Philippine Marines kini kang Pimentel. Salamat kay Attorney Jason. Kini ni ang ni ani mga higalang kuan. Okay. Daghan mga higala. Ni supply pa kanin ako mga pulong si Attorney John Cagulada o si Attorney Jason Ripaso. Kangil ngiga. Kini mo kong mga in English ba ato bang binisayon para mas nindot bang kuning matagik ganitong binisaya og mayo. So naklaro mga kigalaan nga kini di ay mga higala si Walter Manalansan na agi kini gubat oy. Di basta-basta ni. Mo nang pag-ingon ni Tulfo Cargador, sus ang mga netizen naghimo-himo dayog mga inani. Lahi man ilang pictures Cargador Tulfo na may ilang gitirahan. Pero tanaw nako kini kinsa man naghimo aning kuana. AI ni day. Tanaw nako AI ni. Kining AI godon pero mga bugal-bugalon lang mga netizen ilang himo-himuan dayon nga Cargador. Gialsa ni Tulfo ang babae man.